Hi guys, it's me again, Simpling Bisaya. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and click the bell button for more updates. So, karon guys, gikan ko sa The Pearl, nagsundo ko sa akong alaga. Nya ang karsada dito, kasi nindot ta tan-awon guys. Nindot kay tan-awon karsada nga nay mga series lights, ang bridge, tapos na ang karsada mo gud sa The Pearl na mga tanom-tanom siya, na dates, na mga buwak. Pero ang dates na series ang ihang punuan na series kutob sa ibabaw niya. Sa ibabaw na po na mga kuan tanawa ra man ninyo guys. Akong gibidyohan guys, nindot kaayo guys, nindot kay karsada dito sa The Pearl. Diara po sa The Pearl banda, tanawa guys. Tanawa ninyo guys, di ba nindot kayo guys na series kana siyang naay kanang murag kahoy, murag lubi, mo na siya ang dates. Una akong giingon nga ang dates nga gitanom din ha na series lights. So di ba nindot kayo mag-change ihang color sa ibabaw, na ay violet, na ay green, na ay red. Muna siya nindot kayo. So duol na ta sa bridge guys. Tanawa ang bridge ninyo guys, na ay series light sa kilid. Awa, mao na ni siya ang bridge. Di ba? Ang kilid niya na ay series light pod. Nindot kay ilang bridge dire, bongga kaayo sila ba? Nindot kay tan-awon guys, mao ni ang The Pearl. Nag-ingon road light in The Pearl. So nindot kayo na ilis-ilis ang color sa ibabaw, na ay violet, na ay green, na ay blue, na ay red. O di ba? Nindot kaayo. So duol na ta sa balay sa igagaw sa kong alaga. Nindot kay diring krasada basta gabi di ba? Di ba? Nagilis-ilis ang color niya. Nindot kaayo guys. Ug karon guys, naa ta dapit sa balay sa igagaw sa akong alaga. Kani siya left turn ta, mauna na siya ang balay sa akong alaga. Mauna ni guys ang balay sa igagaw sa akong alaga. Nasla diri sa nag-stay sa Tower 18 char. So karon guys, pauli na mi guys na ana diri akong alaga. So mao na pud ni siyang exit nga road, padulong na mi pauli. So di ba? Nindot ko nag-view din na nindot kay view og magabi na diring dapita sa Pearl guys. Nakalingaw ilahang kuan, ilahang lights.
If you love me, I'll be waiting at home. And if you don't leave me on. If you want me, tell me, I need to know. But if you love me, don't let me go. I'm just a simple man, I'm really no mystery. What you see is just what I am. I make my way in the world and I can make it alone. But if you love me, don't let me go. There's a whole lot of men right here with a whole lot of love to share. My mom and daddy raised me right. Tip your hat, son, and be polite. Someone for everyone. We need to have some faith. God has a plan. Let him do his thing. But if you go again this time, take your memories out of my mind. Just walk away. I need you, girl, but that ain't fair to me. One-sided love always feels alone. Give my tears, I'm sorry, I'm just getting old. If you love me, don't let me go. There's a whole lot of men right here with a whole lot of love to share. My mom and daddy raised me right. Tip your hat, son, and be polite. There's someone for everyone. We need to have some faith. God has a plan. Let him do his thing. If you're leaving me, then I wish you the best. I hope you find what you're looking for. One last kiss goodbye, and you need to know. If you love me, don't let me go. One last kiss goodbye, and you need to know. If you love me, don't let me go. Di ba guys, nindot kaayong mga kuan lights, mag-changes iyang lights. So nindot kay tan-awon siya. Nindot po din siya tan-awon ug maadlaw diri guys, kay ang iyang kuan ba palibot, iyang kuan ang center sa road na ay tanom, na mga buwak. Nindot po tan-awon.
So guys, nakita ninyo guys, di ba mga nindot ang mga series nila diri. So hapit na ta maabot sa wala na series. So ato na ni siyang ikat ang ato ang vlog. Og salamat guys sa inyong paghatag og oras sa pagtan-aw sa akong video. Salamat kayo guys. Og palihog lang po og subscribe guys sa aking YouTube channel, Simpleng Bisaya. Og daghang salamat once again guys. Ingat lagi guys. God bless. Bye bye. See you next vlog guys. Salamat.